Hi guys, good morning. Kanang ing-ani na mag-celebrate ang mga nagka-level up ng edad. Gusto na tag-ingon ani ng mga view, ing-ani ng mga feelings. Before ta mag-check ka guys, kanang maligo sa inyong iyaan no. Kay grabe jud wala na tay ligo-ligo. Nami kay sa feeling ay maligo og sayo, no? Kanang wala pa kaayo tawo. Nagkaedad na gid ay ta. Ngano man ano pag birthday nato kay dira mo sulod ang kanang mga self-realization, kanang mga reflection sa life. At first kay wala man ko ingon ana oy mga early 20s ingon ana, wala man kay koy kebs man ko ana, pero katong nagka-level up natong edad no mga siguro late 20s niya. Ana na every year na ko magsiguna-huna, magsiguna ko reflect. As in, lahi ra jud. Naisip na ko na every year ang ganing mo yung kanahalawi unsa na may ako nabuhat sa life. Ing ana akong question. Unya, di siya for me ha, di siya about na unsa na akong na-achieve sa life, unsa na kanamurag mangutanan ako sa akong self na so far self happy ka sa imong life. Gina-ask na ko kong self ana kay gusto na ko na dili man gid na maiwasan na magit mga regrets in life. Mas better gyud na kanang ang life nimo no kay kung pwede lang imuhang choice tanan. Ang kaiyaan bingka kay dili beta nang ano no tanang panahon na naatay choice. Sakto. Pero para sa ako ano kay kanang mopili kag sa dili, choice gyapon na nimo. Magpadala ka sa laing tawo, choice gyapon na nimo. So as much as possible, piliun nimo kung unsa ang kanang maka-benefit nimo. Unsa ka selfish kay kaiya. Dili man good kay na-realize na ko kay syempre no diri kanang katong daghan kay kong mga realization labaw na katong mga nag-care home ko makastorya kog mga tigulang. Mag-ingon sila na sa life na ko no kay ingon-an ka na mo share good sila about sa ilang life ni ma-realize ako na bitaw no naiuban na kanang happy kay sila sa ilang life, kay ilahang choice na ako nagpili gid ko, wala ko regret. Kung gusto ko, na ko'y gusto kanang buhaton ako, mag-learn kog something new, kana ingon ana ba. Kumbaga mostly sa ato amang good kay mahulog na ang atong life decision kay tungod sa atong situation, which is tama man pud lain pud na murag naglisod imong situation niya gusto ka kanang magkanang business class. Di ba? I mean ambot lang ko naga-make sense ko sa inyo ha, pero for me akong na-learn no kay as much as possible imuha dapat na choice imong piliin. Yes, kanang maminaw gyapon ka sa advice sa uban, labaw na sa imong advice sa imong family, sa imong mga elderly kay take it into consideration. Ana day ako ang ilang mga advice, just take it into consideration. Not necessarily na dapat maudyo na imong buhaton. Kaya at the end of the day, ikaw gyud gihapon dapat ang mag-decide unsa imong gusto sa life. Don't get me wrong, human na natong era na kanang murag, hala buhaton dapat nako ni kay mao ni ang kanang kuan ginabuhat sa society. Dapat ing-ani ang ako ang projection sa life kay mao ni ang gina-project sa society. Karon kay wa na kuy bahala mo dinha. Kung moingon sila na ay kanang dapat buhaton nimo ni kay para dato ka tanan, okay ikaw ang pinakadato sa life. Kanang murag humanan ako sa era na ako na kanang makipag-compete good ko. Murag hypocrite pod kay ingnon na kanang ayo jud kan giagian man gud na ako mo gani ingon ani akong advice no. Mo gani akong ani akong mga realization sa life kay humanan naman gud ko ana. And for me na naabot ako ani na edad, for those na mas younger sa ako hulaan nyo ang aking age. Oh. Sa makahula na ay premyo. Bitaw oy. Kanang unta na ini advice sa ako ani. Katong sa bata pa ko. Kay sa bata pa ka maminaw manggod ka sa surrounding nimo, maminaw ka sa kanang peer pressure, maminaw ka sa society, kanang ana ba which is mali. So I think the younger you are or miski kung saan na imong edad karon kung ingon ana imong ginaagian kanang
dili gid siya ano, murag I don't know, gusto lang na kog life na kanang na ako'y minimal regret kanang dili gid kanang murag hala grabe no, wala na ko nagibuhat or nabuhat na ko ni si dili ako gusto. Yeah. And yes, kung pareha mo sa ako guys na every year sige na lang kog self-realization labaw na pagka nating birthday good na ko no kay murag gusto na ko na kanaingon ani na akong pag-celebrate na atubangan lang ko sa dagat or kanang ganing kanang celebration ba na ako ang choice. Dili celebration tungod kay para wow ka sa uban ana. Og kanipod siya kay kanang murag na-realize na mo ni Jason no kay same week man gud mig birthday. Kunya na-realize na ko ha personally na wala no daghan na din natog friends na kanang tinuod sa ato kay nag ano man gud mi kay nag housewarming and then at the same time gisabay na lang po na mong birthday para tipid para kas-ana lang di ba housewarming og double birthday tipid kayo pero bitaw na realize na mo na kanang isa pud siguro na sa treasure in life na naa kay kanang tinuod nga friend. Moingon sila na kanang isa ra man ako ang tinuod na friend na matawag at least naa kay isa ka friend na ingon ana. Murag importante ba na naa kay matawag nga friend gani na kanang dili nimo kadugo, dili nimo unsa pero ang inyong treatment sa isa't isa kay kanang tinud-anay. Kay regardless of pila pa na kamilyon imo ang friends dira kung walay tinuod din ha amisig isa, I don't think kanang worth it siya na friendship. Ug sa ano pod sa life, mga decisions namo na naabot ni ani nga stage sa life, kay kanang thankful kaayo mi. And of course, always gid na guys, kanang wala jud focus na pagpasalamat sa Ginoo. Always gid na. Kay mutuo gid ko na kaning tanan no kay grasya jud ni Lord. Hello, uy, Iyaan, grabe naman ni ato ang cheka diri very kuan naman uy, very lalom. Dili man good guys, kay kanang usahay kanang usahay kinahanglan man gud nato madunggan ng ingon ani na mga cheka. Dili lang puro kabuang gikan sa ako usahay na nice pud na naingon ani nga check up ba na kanang self-realization. Unsa pa ba kung mga self-realization ha na kanang anak ba na hala no half na ko sa akong life expectancy lifespan nya kanang so far kay happy ko ug kani po di ay isa ni sa kong self-realization na kaning life nato no gihatag ni Lord sa ato or kung kinsa man ang inyong ginatuohan whatever your religion is na kanang gift niya to ang life kunya sa kaning nga lifetime kung mapahappy nimo imong self worth it na kaayo na kay di ba ang uban kay magbilin og legacy ang uban kay nahanglan na ay ingon ani ang akong goal lang kay siguro one at a time kung mapahappy na ko akong self kung kana ganing ma-fulfill na ko akong life na gusto kay somewhat along the way na ako'y matouch na life na ay malipay sa ako mo na ang priority gud kay imong self ipahappy imong self i-love imong self kay along the way no mag-ano man na siya kanang ma-touch man nimo ang ubang tawo ma-appreciate man na nila kung dili na ma-appreciate bala gud sila oy mobalik na day gihapog ingon ana no dili oy pero tinuod as in maugid na ako ang promise sa akong self sa kani nga lifetime no kay paningkamutan gid nako nang gihatag na life sa ako kay kanang i-live na ko happily as much as I can na minimal regrets tapos kuan kanang choices nako mao ni akong gipili kay pag-abot sa panahon guys labaw na kanang makit-an ako sa una ang akong mga kanang pasyente na ginaalagaan kanang naa sila silang deathbed no kay as in maigo jud ko ana always na murag unsa kaya ni iyang life no kay sometimes madunggan mo sa ilaha daghan kay sila regrets madunggan mo sa ilaha na unta naging nicer ko sa akong family unta giatiman akong tarong akong anak unta nag-communicate ko sa akong relative more often kanang ingon ana ilang mga ano ay kanang deathbed na ano tos murag maanok mo ana maigo ko ana muna siguro kung unsa man whatever it is na important sa imo ha i-treasure gid na siya kay pag-abot sa panahon ngani magkatigulang na ta unsa may murag dili na kay naga-matter sa ako karon ang kanang mga ano ganing noise
na kanang naga-surround na noise, environmental, society, kuan, kemang, ana, di na siya naga-matter sa kuan. Pero nga kuan lang kay kanang, basta ako aning ako aning life, my rule. Kung na kay passion in life, like, whatever it is, kanang, at least ba, na i-try, ayaw jud ingon na kanang, lagi passion ako ni, pero, wala gid ni mo man lang gitry. Kay, I think, for me, dako gid kay na siya nga regret in life, pag abot sa time. So, akong passion, guys, di magbula ang kumbaba, mao ning ginabuhat ni nako. Ang problema lang no kay, syempre, sometimes di man dyan na ito maiwasan na mabisita sa work, sa life, and everything in between. Mao nang inyong iyaan no kay kuan, very, yes. Kabalo na mo, fill in the blank. Chares. Bitaw oy. So as much as possible, pag na ako'y mga ani nga moment, kay magbuhat ko ka ng video, and unta na may matunan sa ako, kung wala, okay lang pod, as long as naminaw mo. Kung naamoy mga comments, kanang unsa man yung mga life realization niyo, kay basi day naamoy mga huy ka, hasul, uy. Basi day naamoy life realization, tapos kanang wala pa na ko na-realize. So, basig mapasayo ninyo akong realization, ganahan ko ana, i-comment dayon ninyo please lang. Kana, dili lang society, murag family pressure, food, friend kanang pressure. Kaya di ba, dili man dyan na maiwasan. Kami ni Jason ha, I'm not sure, kanang every time yun na ako'y mailhan na inita, uy, pwede ipaana ang electric fan, kanang, ang payong, kay murag grabe guys, murag kanilang na part ang mangitom. Very concerned jud baya nako ang ako ang iskinelli. Lain man yato ang kuan diri uy assistant kay di man ta payungan. Init na kay ako ang diri guys. Ana, yes, that is what I'm saying. So I don't know sa inyo ha guys, pero wala mi baby ni Jason. Wala pa mi plan. And that's okay. Kung pareha mo sa amoan na ka ng mga young professional, mga kuan lang, mga working class, mga ordinary people, na kanang dili pa gustong baby, that's okay. Ayaw pagpa-pressure sa ubang tao. And I think, for me ha, gusto na ko ni siya i-check kay, I get it na once nagka-baby mo, ang inyong life kay mag-revolve around sa bata. Which is, I'm sure, pinaka-happy kay guys. Napulo naman siguro ako ang pag-umangkon. And then nakita na ako sa akong mga igsuon na happy jud kay sila. Kanang anak ba? But it doesn't mean na kung unsa ang inyong life, i-push or ano ninyo siya. Unsay tawag ana kanang i-force ninyo siya sa someone na murag, uy, pag baby na kay hala, tigulang na baya ka na. Uy, kinsa, kana jud. Please lang, kanang linya na kanang kinsay mo atiman sa imo nga pag matigulang na ka. Akong tubag yun, akong kwarta. Akong kwarta ang mo atiman sa ako. Ang moogay, pero kinaong paningkamot, no? Kay dili ka na ang solusyon na atimanon ka sa imong anak. Kanang anak ba? Murag, let's be kuan. Murag, kuan naman kita, very woke naman kita. Woke, day ka, Iyaan. Dili, way ka na murag, very opinionated. Sa mga dili ganahan sa akong opinion, bahala good mo oy. Kahasol ba? Ang ako ang kanang kung mag-apply sa imo kong opinion, edi go. Kung mag-apply sa imo ang ako ang mga gipangyamar diriya, well then. Pero bitaw, dili ninyo i-force kung unsa. Kung mo na inyong happiness, then I'm happy for you. Pero for those na kanang dili ambot lang uy na magoy way ba na pag-ingon ana na dili gani siya murag sounding na kanang murag mamugos lagi ka or judgment good na kanang hala nagkatigulang na baya mo sa imong bana uy kanang hala no kanang pila na inyong edad unya labaw na sa mga babaye na kanang huy pila na imong edad huy dili na ka makaanak-anak tsaka man ito tsaka ang advice. Or dili pwede na dili lang mi gusto. Dili pwede na dili pa mi prepared or kanang dili pwede na kanang wala pa siya sa plano. Kanang gusto lang jud mi maglaag-laag sa life. Anak ba? Kanya-kanya magitang happiness guys. But it doesn't mean na ang couple na wala pay baby kay dili niyo matawag na family or ang couple na wala pay baby kay dili happy.
Sumagod, daghan kay kung kailang nga couple nga na ay baby pero di sila happy po. Because the maintenance and the gastuing is very gastos. 'Di ba? We want to be responsible when the time comes. Yung ana na lang. So isa po na sa pang self-realization na gusto na ko i-open up kay para, it's I think sa atong culture kay tabu man gud siya na i-open. Tabu kay siya na kana ganing i-correct. Kay murag kumbaga ay defensive, ay ingon ani. So dili na lang ta mo abri sa baba. Nya knowing your iyaan is very vocalization sa baba, di ba? Wa koy L. Pero bitaw oy, murag kumbaga kung ako ma-open up ninyo nako tapos kamo dili nyo ma-open up, i-share ang video. Tan-awan ni. Mauna kong tubag sa imo. So ing ani guys, ing ani na mga topic ang ako ang i-share sa inyo ha. Ing ani atong community kanang mga dili ninyo mga voiceless, ako inyong voice. Wow. Sumbungan ng bayan. Dili oy bitaw tinuod kay dili mo ko mahadlok mag-topic kung mga ingon ani. Dili ko ma-awkward na mag-topic og ingon ani kay mo magud ni akong reality. Kunya kung di mo ganan sa reality, di ayaw. Ano ko na mo ghost? Pero bitaw kanang sometimes magud ay kanang maano nako ba. Siyempre naman po ko yung mga friends no na ingon ana ang ilahang mga hinanaing sa life. Na kanang gusto na ko na ako halit check kinsa man na bi kitawagan ako na na ba. Kinsa man na friend, kinsa man na relative kitawagan ako explain. Unya ka na mga lisod i-explain. Kung i-comment ninyo, i-try na ko na ako na lang mo explain kay para i-share na lang dayon ninyo ang video mauna akong tubag sa inyo ha. Ayaw na kong pangutan-a. Ngon ana, tan-awa akong iyaan. Ing ana ang mga tseka kay parang human dayon ang mga chismis. Palungon dayon. Yes. Sa bata pa ko guys, gusto niyo ko ng dato kay ko. Kanang abi na ko pag mo trabaho ko kanang dato na jud kay ko ana ba kanang ang goal sa life kay mo dato. Karon no ang goal sa life kay kanang dili na ma-stress. Ang goal sa life kay makatulog og 8 hours. Ing ana na tong mga goals sa life no habang nagkaedad ta. Ang goal sa life kay kanang kuan na healthy living, kanang peaceful, kanang happy na ko makakaon ko sa akong mga gusto na food, makaadto ko sa mga place na kanang ginapangarap lang nako sa una. 'Di ba? Ing ana dili gyud kanang ang goal kay kanang dapat dato jud kay ko sa life. Hustle og kapoy guys. So karon ang goal na lang nato no kay kanang ani peaceful na life. As long as wa kay ginahilabtan nga tawo, unya you keep to yourself. Masya na unya unsaon na lang ng mga advice nimo yan bahala mo. Mo na kong tubag. Kung di mo ganan sa ako ang kanang mga advice bahala mo. Pero bitaw ako kay checka lang jud ni ako kay base dig makarelate mo sa ako and then ganahan ko ana ko makarelate mo sa ako kay it means I'm not alone. It means you are not alone. Same day tag ka ng kuan ba, way of thinking. Way of life. Yes, kanang mga ingon ana guys, murag sa karon man good. I don't know, sa una kay kanang kung sa ilang mga advice na kanang murag i-treasure ang imo, ang kanang ang importance sa imong life. Sa una dili na sa ako, dili ko maiguan na. Karon kina-realize na ko na bitaw no i-treasure na ko akong time, i-treasure na ko akong energy, i-treasure na ko ang kanang akong peace of mind kay kanang murag ngano ko magpa-apekto sa uban or nganong i-allow na ko na i-consume sa laing tao akong energy. Labaw na akong batasan na dali lang kay tama irate kay lagi nagkatiguwang na mas ni level up na gyud ang pagka-irate no. So the moment nakabalugan ko na ma-reset ko, ako na dayon ang mo step back. Dili na ko para sa una na kanang sa man ha. Sparring na lang diretso ana. Di ba? Kabalo na ta karon mo i-step back, step twice. Basta ingon ana guys, murag ing ana na siya, nagkahinay-hinay no. I think every year naga-change man ang goal. It doesn't mean na kanang isa lang ang atong goal sa life eh. You know, wala ta kabalo sa atong circumstances when it comes to ana na level up sa inyong edad. So, it's okay na mag-change inyong goal. It's okay na kanang inyong goal sa una kay ingon ani, tas karon kay murag ay gusto na lang kog peaceful na life iyaan, gusto na lang kog kanang magpabukid. Okay na siya. Wala siya problema ana. Kung naay uban na mo judge ana sa imuha, let them. Bahalag mga gisi ilang babag ginudge sa imuha. Di ba?
At the end of the day, imo man ang kinabuhi, imo man ang life choice. Kuan pod ka ng everything is a competition, na kanang hala na asya wow na ing ani ay dapat mas wow ako hala kahasol ba ana nga life. Grabe ka i-keep up. Pero dili man gud nimo maiwasan kay especially kung kanang surrounded kag ingon ana nga environment, ma-pressure ka uy. I don't blame you. Kung mo ka na iyan, easy for you to say niya ako ang akong silingan, akong friends, ako ang family ingon ana sila. Murag I know, lisod kaayo siya. It's easier said than done. Pero as much as possible, murag kumbaga, ikaw tungkuan. Murag ayaw go with the flow na kung unsa ilang gusto kay ay maupo na akong igol, maupo niya akong buhaton. Ayaw. Murag try to, murag i-practice man gud nimo dapat gud siya. Murag pod gud siya mindset na kanang kung i-change imong mindset hinay-hinay, makita nila ang changes nimo and then ingana gyud di ay siya. Kanang ingana gud. Nya sa ako siguro kay murag naanad naman gud ko na kanang mo ano gid ko ba kanang mulahi gid gani ang ako ang taras. Mulahi gid ako ang ingana siya okay. Murag dili man gud ko ingon ana guys. Kanang murag bata pa ko kabalo gid ko na dili mi arangan, dili mi ingon ani unya. Sa ako kay kanang siguro sayo na ko siya nadawat. Na kung unsa lang ang na ako mao lang ang ako dili na kailangan although yes tinuod jud na maibog jud ko murag uy unta ing anak pod ko unta ing anak pod mi but murag at the same time ano ko na sige lang at least sila ing anak sila no makita na ko na murag okay ing anak di ang experience mag-learn na lang ko from them. So ing anak guys kanang daghan gid kaayo tag every year na magtaas ang atong edad no kay lain-lain ang ato ang ma-realize and hopefully kana siya na realization kay maka-help sa imuhang kanang pagmatiguwang na ka dili ka nang mapuno kag regret pagkatigulang nimo kay I think mauna ang pinaka sad na part nga pagmatigulang kadaghan kay kag kuan regret. Kung kanang grabe, murad jud kag kanang tiguwang na kaayo iyan, dili man gud nakita man gud nako sa mga tawo diri na kanang nana sa silang deathbed, kanang tigulang na sila unya dili na nila mabuhat ang ilang gusto or kanang misig dili sa deathbed kanang dili na sila kalihok tungod sa ilang mga kuan, mga pain and the body and the kuan and everything else. Kaning anak ba kanang wala close to nothing na, close to wala na sila mabuhat sa ilahang kuan situation. Kana mao na akong ginamin. So kana guys, I hope na kanang ang atong cheka for today medyo seryoso man siya gamay pero unta na amoy natun-an and magpadayon gihapon ta. I think like nice ganahan ko ani na every year maging ani ko kay basin di I know i-compare dayon nako ako ang mga self realization pag abot sa level up na pud ato ang tuig. Hala no, kuya was ako ang karon kay wala na lagi na ko na realize. So ingon ana guys, ganahan ko ana. Sige buhaton na to ni every year. Ako na mag self realization ko sa akong birthday. And unta sa inyong birthday or kung humanan na inyong birthday, sa sunod na lang ninyo na birthday, pag realization mo kung padulungay pa inyong birthday pag andam na mo. Like no, i-prepare day na. Assignment na ninyo gikan sa inyong iyaan. Diba? So, mao lang to siya, guys. And I hope to see you very, very soon. Bye.